Sa ngalan, sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Naanata sa ikanapulog usa nga Domingo sulod sa tuig, padayon ta nga magampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan sa pagkasulbad nining atong giantos nga pandemic. Magmalampuson unta ang pamakuna karon sa tibuok kalibutan ug atos ang iampo nga atong mga benefactors and donors nga padayong naghatag nato sa ilang mga suporta dinhi sa atong parokya ug sa tibuok simbahan. Ug aron maandam ta sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kudako iyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Kami
Magampo kita. O Dios nga makagagahom among kalauman o kusog, kung wala ikaw, wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo o pagpahimuot kanimo sa among mga buhat o tinguha. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Nagingon ang Ginoong Dios, ako mismo magkuhag sa lingsing sa kinatumyang bahin sa sidro ug itanom ko kini sa kinahabugan bukid sa Israel. Mananga kini ug mamunga ug mahimo kining matahom nga sidro. Magpuyo sa ilalom niini ang tanang matang sa mananap ug sa landong sa mga sanga niini magsalag ang mga langgam. Ang tanang kakahuyan sa kaumahan masayod unya nga ako ang Ginoo mao'y muputol sa habog nga kahoy ug mupataas sa mubo nga kahoy. Ako'y mupalaya sa lunhawng kahoy ug mapalambo sa laya nga kahoy. Ako ang Ginoo nagsulti niini ug tumanon ko gayud kini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo maayo gayo ang pagpasalamat kanimo. Ginoo maayo gayo ang pagpasalamat kanimo. Maayo ang pagpasalamat sa Ginoo. Ang pag-awit ug pasalamat sa imong ngalan. O labing halangdon pagsangya sa imong kaluoy. Sa kadlawon ug sa imong kamatinud-anon sa tibuok nga gabi. Ginoo maayo gayud ang pagpasalamat kanimo. Ang mataro nga tawo mulambo sa ingog palmira. Ingog sidro sa Libano mutubo siya. Sila nga gitanong diha sa balay sa Ginoo. Mulambo diha sa kawanan sa atong Dios. Ginoo maayo gayo ang pagpasalamat kanimo. Mamunga sila bisan diha sa katigulangon. Makusganon ug malig-on sila. Nagapadayagon sa katarong ang Ginoo. Ang akong bato diha kaniya walay kasaypanan. Ginoo maayo gayo
Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Busa kanunay kitang masaligon kaayo. Nasayod kita nga samtang aniya kita niining lawasa, layo kita sa puloy-anan sa Ginoo. Kay nagkinabuhi man kita pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa atong makita. Masaligon kita kaayo ug palabihon nato nga mamiya kita sa atong puloy-anan nining lawasa ug mamuyo uban sa Ginoo. Apan labaw sa tanan, buot kitang magpahimuot kaniya bisan dinhi sa atong puloy-anan o didto. Kay kinahanglan moatubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hukman, aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya sumala sa iyang nabuhat, maayo o dautan dinhi sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa Jesus maingon ngadto sa katawhan, ang gingharian sa Dios sama sa tawo nga nagsabod og binhi sa iyang uma. Ug samtang nagpadayon siya sa iyang buluhaton adlaw-adlaw, miturok og mitubo ang mga binhi sa paagi nga wala niya masabti. Ang yuta maoy nagpatubo og nagpabunga sa mga tanom. Maoy muuna ang linghod nga punuan, unya mosunod ang iyang uhay, ug unya ang busok nga mga lugas. Og ini kahinog na galabon kini kay ting-ani naman. Sa unsa mang butanga ikatandi nato ang gingharian sa Dios? Nangutana si Jesus. Unsa mang sambingaya ang gamito nato pagsaysay niini? Sama kini sa liso sa mustasa nga maoy labing gamay nga liso dinhi sa kalibutan. Kon itanom kini og makatubo na, mahimo kining labing dako sa tanang tanom. Mamunga kinig dagko og ang mga langgam manugdon og magsalag sa landong niini. Nagwali si Jesus ngadto sa mga tao ginamit ang ubang sambingay nga sama niini, apan gisulti lamang niya ang masabot nila. Wala siya'y gisulti kanila nga wala ipaagi sa mga sambingay. Apan kon ang iyang mga tinun-an lamang ang kauban niya, iyang isaysay kanila ang tanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Usa sa mga pagtulunan nga padayag sa ato karong mga pagbasa, labi na gyud sa Ebanghelyo,
kinig yung kaimportante sa gamay. Nang gamay ba? Importante kayo. Labi na gyud ang kinagamyan. Niya mao day na ang gingharian sa Dios muagi gid siya sa kinagamyan. Ang gingharian sa Dios mga igsoon, portig yung dakua nga matod pa sa mga pagtulunan sa Biblia, labi na sa kanang mga book of wisdom nila ni propeta, mga propeta, ilang itandi ang gingharian sa Dios nga portig yung kunong dakua nga ang tibuok universo mura ra kuno tag usa ka lugas nga bas ikumparar sa gingharian sa Dios. Portig na iyang dakua. Pero si Jesus ang iyang gigamit ang gingharian kuno sa Dios mura kuno og lisos mustasa, kanang labing gamay ba nga lisos kalibutan nga kun itanom mutubo siya, nga mag-anam og tubo na kana kunong wata mahibaw nganong giunsa siya pagpatubo. Para ko na ng inyong mga tanom, daghan naman kayong hilig karon og mga tanom, sige pananom. Sige ra mo diag tanom, limpyo-limpyo ana, pero di jud ikay gainat sa dahon ana nga imong padakon, imong pabuwakon, dili imo ra nang pasagdan. Pasabot kinahanglang kamautang mutan-aw sa gingharian sa Dios diha sa pinakagamay niya nga sinugdanan. Karon unsa man ning gingharian sa Dios? Unsa man na siya? Kalipay o kasakit? Kusga. Nya malipay mo sa kanang gagmay kayo nga mga butang o dili? Pananglitan mo trabaho ka, swelduhan ka og piso ang adlaw, malipay ka? Piso ba adlaw nimo? Malipay dili? Oy kusga oy. Oh, mao na. Mao nang di jud ka malipay. Pero kanabiyang piso, part ba yan nasa billion? Part ba yan nasa trillion? Huwag na kay 1 trillion, pilam na kasiro. Trillion ba? Di mo kibaw? Wasa ko kibaw sa na pagkwenta. Ang milyon, pila na kasiro? Unom. Ang billion, siyam. So ang trillion, 12 ka zero, kuhaig piso. Ang kanang 12 ka zero, 1 trillion, kuhaig piso. Unsay mahitabo? Unsay zero? Napanaoy, 9. Dagang 9999999. Yang katapusan na 991. Mahimo na lang na siyang pilaman. Upat, tulo ka, tag tulo ka 9, o usa ka, duha ka 9, o 1. Basta, mausab lagi. Aka mo bitaw, nganong gatap-tap mamukaron? Nganong gatap-tap man mo? Hadlok banta nga masudlan ta bisag usa lang ka book virus. Kay masudlan ta usa ka book virus sa COVID, iya nang pamatyon ang mga cells in the body matod pa sa mga doctors. Nya kana mga cells di man na makita. Pero ngato kunong lawas, billions of cells kaning atong lawas mao nang motubo nya. Kung dili na gani healthy ang imong mga cells, mao nang mo-collapse ka, patay ka. Ngay pangutanan ang imong tupad. Pangutanan na kay COVID. Di ba may una si Bako. Nya kanang COVID di ba na makita? Kagamay ana. Sa to pa ang kanang gamay kuyaw kay noy. It's either mo patay na nimo or mo pahimsog na nimo. Mao na diri sa atong unang pagbasa niingon gyud ang liso mitubo niya ang Ginoo nay nagpalambo, siya kunoy mo pataas sa mubo, siya say mo pamubo sa taas, siya say mo palaya sa lunhaw, siya say mo palunhaw sa laya. Grabe kay gahom ang Ginoo.
Ikaw karon unsa man ka? Mubo o taas imong height? Unsa man imong height ron? Mubo o taas? Mubo. Gusto kag pataason ka sa Ginoo? Gusto ka dili? Nagadi uban nangasunggo na lang ang ilong o gininat mainat kay haron gyud mo taas ang ilong. Yang ano man na mo taas? Ikaw may gabuot. Ang gusto sa Ginoo siya ay magbuot. Pataason ba kanya o pamubuon? Ana. Unya kay siya may magbuot, unsa may itong buhaton aron makatagamtam tag kalipay. Kanabang langit nung kalipay. Unsa may itong buhaton? Matod pa sa atong tubag sa Salmo. Unsa ti atong tubag? Basan mo kibaw. Ginoo, maayo gayod ang pagpasalamat kanimo. Magsigi ra gid tag pasalamat mga igsoon. Maunay makapatubo sa gingharian sa langit. Kanabang magsigi kag pasalamat ba? Sige, lingian ang imong tupad. Ang imong tupad ba lingian? Ing na pangutan-a siya, ing na nagpasalamat ka nga buhi pa ko. Ing na ko. Ing na nagpasalamat kang buhi pa ko. Nya ang imong gilingi, ang imong mga asawa, salamat ko taon kanusa pa ka mamatay. Adi oy magpasalamat kita, beka mo nagpasalamat mo nga nagkatupad mo nang imong tupad karon. Nagpasalamat mo? Sige, ingna. Nagpasalamat ko nga nagkatupad tarog simba. Ingna. Kay basin ugma, wala na. Kuwang kay taana, kuwang kayo. Nya kamaon tatang mo pasalamat sa kinagamian nga gasas Ginoo sama anang cells in the body. Kamuron din hing mga babae, kamong mga minyo. Wa mo mag-inom og pills. Mayo. Wa mo magpalaygit. Wa mo magamit anang kondom. Wa man gitingali mo maminyo sad. Basta wa. Congratulations. Ngano man tungod kay kanang akong gipangisgutan maunay pagsalikway sa mga nindot nga gasas Ginoo. Og katapusan gid natong isalikway kini mga buangon kay tandag ko. Abortion. Abortion ba? Nagani uban karon mag-euthanasia na ay solid kay nga Catholic nya na paralyze siya, wa nay nag-atiman niya, ang iyang mga anak busy kay trabaho, niingon na lang siya sa nurse, "Ma'am, administere lang ko og euthanasia." Ana bang injection nga makapatay ba? Kay wa naman sad ko'y kapuslanan, paralyzed na. Naghatag naman lang kong pabugat sa akong isig katao. Pastilan. Wa gyud ka pasalamat nga siya makaginhawa, nanginahanglan kay taginhawa. Katubit akong papa pagka-paralyze ato, naka-appreciate gyud ko nga nakahimo siya katunga sa iyang lakang. Sige, tuo man niya ang di nakalihok kani dinhi ba tuo. Di na sad katikang ang tiil. Sa sige na mong therapy, siging training, after mga almost 3 months, iya nang mairog ang iyang tiil. Di kaabot nga tos unahan, pero matupong na. O, garis loyo, iyang birahon, maabot diri. Lipay kay ko magtanaw. Pero wajud ko kapasalamat sa unang akong papa, tunga sa bukid, manguma, dulhog naman, pasan anang bugat kaayo, siging lakaw. Wajud ko ingon, salamat Lord, makatikang pang akong amahan. Maghuwat kitag maparalyze, una pa ta maka-appreciate anang lakang di ay matag lakang ato nang ma-appreciate. Akin akong maguwang din paralyze kana Pedro. Ay, to daplin. Kana. Makalihok lang na gamay. Makahimo siya ganang hinay kay niyang lihok. Murag nindot ta kita naon kay sa una malay mo lihok ana. Pero sa una nga kauban mamiyan tos bukid, manguma, manabok og mangga, alab, dinaganay anang bukid kayo. Wa jud ko kaingon, salamat Ginoo makadagan mi. Kamo mga ginikanan, kapasalamat mo sa inyong anak nga kamaong magdagandagan sa inyo. Basing inyong mahapakan. Imbis nga mudaig, hapak ko na noon. Diwa na'y kalipay. Muna ang gingharian sa langit para sa mga tao nga kamaong magpasalamat.
kamaong mudaig sa maayong butang nga gihatag sa Ginoo. Sa atong ikaduhang pagbasa, niingon diri si San Pablo nga kining atong lawas mauni ang babag aron makahiusa ta sa puloy-anan sa Ginoo. Munang palabihon niya nga mahilayo aning lawasa, pero iyang gibawi pwede sa diayng gamiton ang atong lawas pagpahimuot sa Ginoo. Gamiton pagpahimuot, pasabot kanang imong lawas karon gamita na sa pagdaig sa Ginoo. Daiga siya pinaagi ng imong lawas. Dili kay ang imong lawas mo imong ipadaig sa mga tao. Ngam sa uban karon labi nang ato in tao mga igsuo mga babae. Awahin una ron dinhi kay mga buutan man mga babae dinhi. Kanag yung ubang babae gusto man mo idaigon ilang lawas. Anhi dinhi kuhaan ngari na sabungan na lang dinhi gamay kaayo. Maglaway sa danguban. Apil ng pare. Onya, ang Ginoo pay gidaig pinaagis imong lawas. Ang paggamit sa atong lawas aron daigon ang Ginoo, mahimuot ang Ginoo, gamita imong lawas sa paglikay og sala. Mo na siya. Ayaw gyud gamita imong lawas aron ka makasa og mag-TikTok ka diha. Unsa man na? Nagdaig kas Ginoo o nagdaig kas imong lawas? Kamo ba mo TikTok? Og imo nang kiskison imong kilay nya imong badlisan, nagdaig kas Ginoo o nagdaig kas imong lawas? Og imo nang kuluran imong buhok kay di jud ka gusto nga puti, tiguwang katan-awon, nagdaig kas Ginoo o nagdaig kas imong lawas? Timani ha, ang atong lawas babag sa pagpakighiusas Ginoo, pero kung gamiton ang lawas aron pagpahimuot sa Ginoo, makapaadto sa dinatos Ginoo. Matud pang San Pablo kay hukman man tas Ginoo sumala sa atong binuhatan maayo o dautan ginamit ang lawas. Muna bantay-bantay gid mo diha. Kung magpuyo-puyo mo, wa mo magpakasal, nga sige mong hinikapay ana inyong lawas, nakapahimuot mo sa Ginoo. Uy, tubag. Kanagod kos gagod. Ana. Unyang nagkinusmuray na mo ron, kay nag-ilog lang mo anang utlana sa yuta ninyo. Nakapahimuot pa mo sa Ginoo, masiga na kay mong mata. Hait na kay mong tinanawan. Wa na. Pero maghigog maay, magpasaylo ay, aporting nindutas kinabuhi. Amaw na atong misyon. Lingian na imong tupad. Yung tupad ba, lingian? Di manggi mo mulingi. Gamita imong lawas ba, lingian imong tupad. Ana imong tupad, lingian. Ana, nya, ingna dayon siya. Maghigog maay na ta ha. Sige na, ingna dayon. Let us love each other. Kay ang Ginoo nag-ingon man gyud, kinsa tong naghigugmaay nakaila sa Dios ug nagpuyo diha sa Dios ug ang Dios nagpuyo diha kaniya. Basta maghigugmaay. Di man gani mo mulingi. Hadlok man sada kapoy lingi-lingi siging sunod aning sulti aning paria lingi. Saan siya? Lingi. Iniguli ni mo sa inyo, reklamador kay kastanan. Unsaon man. Wa gyud kosmo jud kag naong nga di natamalik simba dai sige lingi-lingi. Alam na. Di ako lang nang giunahuna ba pero wa man ako makita yung naong ram sa magmalipayo gamay no. O gipanggutom na baka noon mo. Pero mga igsoon, gamiton ang lawas pagpahimuot sa Ginoo. Ayaw na lang pagsigig hunahuna, doon na ba ko'y makuha ani, uwa. Basta nagtuman ta sa sugos Ginoo, muratag tanom, patubuon na ta sa Ginoo, wa ka masayod, kanusa kaniya gamiton. Nya kana mga ginagmay na tong gihatag, aron lang pagpalipay sa tong isigkataw, iya sad nang patubuon. Tanawa, ang kamatayon ni Kristo siya rang usa. Pero nitubo karon abot din ni San Vicente. San Vicente Ferrer, karinderib, gasigi siya gwali
siya ra gyud to, sawayon pa usahay. Pero sige lang yung padayon. Karon wa na, sikat na kayo. San Antonio de Padua na nagpista karon. Kadto usa sa tos mga sinalikway. Dugay sa kito siyang gidawat sa mga tao. Nay pipila kato mga masakiton ug uban pa, pero ang mga tao, mga pare na saway. Pero karon sikat kayo. San Roque, siya ra yung usa taong gaantos dito. Iro na lang gud mo imo atiman niya. Sige lang yung padayon. Unsa may kapuslanan aning antusa karon hastang sikatan San Roque. Daghang ing hubog ginigpista. Ano man, nibunga. Kanang imong pagsigig sabot anang imong asawa nga di masabtan ang batasan, sagdi lang. Ingka wa man gini mausab pa dir, ay sige lang, mamatay ra na. Nga ikamatay ana nga wa jud kay sa premyuhan kas Ginoo dito sa langit. Ay na lang pagsigig ingon nga kanus man ni mausab mo man ato, kanus pa man ni mausab pa dir ana. Ikaw asawa kanang pagsige nimo dawat anang imong bada nga palahubog kay tanan, mga bit pagyud usahay. Ana, ayaw na lang pagsig pangutana ba usab pa ba ning panuway dako? Ayaw na, sige lang jud higugma sama sa gatanom kag liso nga wa ka kibaw kanus ang tubo. Ang Ginoo ray mo patubo ana. Di lang nimo mahibaw-an nga porti na diay nimong lipaya, porti na diay nimong nindutag kinabuhi gumikan sa imong inadlaw-adlaw nga pag-antos og pagdawat tungod og alang sa Ginoo. Mao na kita bitaw dinhi, sige lang dawat ana mga slots ginagmay-gagmay ana. O tanawa di ba? Lingi ang atong simbahan. Mao ni ang mga ginagmay-gagmay mga hatag, wa may nihatag nato dinig minilyon. Kanang ginagmay hapit dili makita, inigtan-aw nato. Oy, maura man dinhi. Pero sige lang yung dawat. Mura bag tuos tubig ba imong sauron, madugay na nimo igsunod nimo tanaw puno ng baril nimo mo ni nanindot na naditso ba ni kanindot wa Ginoo mo'y nagkuan karon sige lang gyapon tag pamaligya gamay pag kitag halin. Pero sige lang ang atong St. Vincent's Healing Strength tag 500 639 pay halin. Ang atong Hope and Opportunity 4,074 pay halin. Mapa masagot tingali sweldo, pero sige lang, hapit naman sa tig sweldo. Pero ginagmay-gagmay, ngano man sang mag-uol man ta, sige lang yung hatag. Ana, kamosang dihan, nahutda na sa kwarta, sa siging hatag dire, nya wa gi nakuha ang baos, hatag lang yapong padayon, hangtod gyud wa na gyud mo ikanon. Pero ay kabalaka, mamatay ra mo. Kamatay ninyo, portin daghanang pagkaon dito sa langit. Tigyong daghana, flowing with milk and honey. Hawa kayo mumuto. Sige na, manindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit o sa yuta. O kang Hesukristo, iyang anak na bugtong, Ginoo nato. Magipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug ginubong, mikunsad sa mga minatay sa tulo ka adlaw na banhaw. Ang saka sa langit, ang nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan, sa mga santos, sa kapasayloan, sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, sama sa dakong punuan sa kahoy nga may daghang mga sanga ug sama sa liso nga sa hilom nagtubo ang gingharian sa Dios motubo usab dinhi kanato. Busa mapaubsanon kita nga mosangpit sa atong panginahanglan ug moingon, Ginoo, moabot ang imong gingharian. Ginoo, moabot ang imong gingharian. Alang sa nagtubo nga simbahan dinhi sa kalibutan, nga siya mudawat ug magluwas sa tanang kultura ug mithing tawhanon, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, moabot ang imong gingharian. Alang sa mga taong nagplano sa tawhanong ekonomiya,
nga sila magdasig sa mga mag-uuma ug sa tanang nagpatubo sa mga kalanon alang sa talad kananan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, maabot ang imong gingharian. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, moabot ang imong gingharian. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban nga makapaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanlipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, moabot ang imong gingharian. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, moabot ang imong gingharian. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, moabot ang imong gingharian. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, moabot ang imong gingharian. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, moabot ang imong gingharian. Alang sa atong mga igsuong nangamatay, ilabi na ang atong gipangaliya karon nga magpuyo na sila sa kahangturan dito sa wanan sa balay sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, moabot ang imong gingharian. Makagagahom nga Dios, ikaw ang tinubdan sa tanang kaayo o grasya. Dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Years so
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang asab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios, niining pan ug bino, gihatagan mo kami og kalanon alang sa lawas ug sa kalag. Ang santos nga misa magbag-o unta sa among kusog ug maghatag kanamo og kaayo sa kalag ug lawas. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatako sa pagpakatao, gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus o giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Og sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan, ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awi. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gipahinungdan sulod sa among mga kasing-kasing karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia timaan sa kahiusa, makapadangat unta dinhi sa imong simbahan sa matuod nga kahiusa ug kalinaw pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamo tuwag tanga ang among kahadlok sa sakit og kamatayon, bag-uha ang among paglaom og liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron mao ang gasa sa gingharian sa langit, kalipay nga way sukod. Nya mahitabo ra ni kung kanunay tang mapasalamaton nya magsige gid ta og sunod sa pulong sa Ginoo. So atong pasalamatan ang atong mga kaigsuonan nga kanunay nagtabang nato dinhi, labi na ang atong mga barangay tanods, barangay officials, nagmanage sa atong traffic, ang ato sang mga frontliners, nga ato rasang mga Eucharistic lay ministers kasagaran, ug atong church personnel. Ang atong lectors ug ang salmista, ang atong love offering assistants, ang mga sacristans, ang atong members sa social communication, SOCOM, nga mo'y nagmanage sa ding atong live streaming, ang atong mga IT, naghimo aning atong recording karon, ang nagmanage sa atong sound system, ang atong choir, ang Divine Paraclete o ang Santa Cruz Choir combining together. Unya ang atong mga offerers nga ning offer karong misaha, labi na gyud ang nag-offer sa bread and wine si Mr. Arnon and Mrs. Lorena
akyatan. Ato silang hatagag masipang pakpak. Salamat kayo. So, update sa atong gipamaligya nga slots. Inaot tag mukusog ang halin ron aning si Mana. Sa atong Hope and Opportunity, ang nahibili na lang nga slots, 926. 4,074 slots ang total nga nahalin. Unya sa atong St. Vincent Healing Strength para ni sa atong retablo nga tag 500 per slot. Ang ato pang nahibilin daghan pa gyud no, 3,361. Ang nahalin 639. Ato gyapong pakpakan ang tanang namalit. Hinay-hinay basta kanunay mahuman ra gining tanan. So karong sunod semana basig na atay gamay na nga kausaban di sugod ugma, mausab na ni kay sugda na og trabaho ang atong pag repair o pag enhance sa atong retablo aron di na ni mapiligro ta diri aring nangalata. So bear with us lang kung naay gamay dinhing inconvenience sa atong pagmisa o paglihok-lihok sud sa simbahan tungod kay masirado man dinhing dapita. Ato lang sang iyampo nga daghan ang mga manggihatagog kasing-kasing nga ato mga parishioners online o territorial para mapadali nato sad paghimo ang ato mga proyekto nga gikinahanglan kaayo sa atong parokya karon. Manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Idoko ang inyong mga ulo ug dawata ang panalangin sa Dios. Ginoo, itugot sa imong katawhan ang imong panalipod o grasya, hatagi sila sa kaayuhan sa kalag ug lawas, hingpit nga gugma alang sa usag-usa, ug himua sila nga kanunay nga magmatinumanon kanimo. Itugot pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Ama, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.